Tuloy ko sa kapari nga nag-celebrate po o Semana Santa. Unya, nag-istasyon sa krus sa dalan. Mas ka mo, di ba? Nag-istasyon mo kadong dito sa airlines. Oh. Merkulis Santo, nag-istasyon ang pari uban ang mga tao des karsada. Sa diyan nas ikaduhang istasyon, diyan dito ay Tigols nga babae, diduol sa pari. Nisikit siya sa pari. Niya ningon siya na, Padre, pwede paghilubo ni mo karon ang akong bana. Ingon ang pare, Nay, nag-istasyon pamantas krus. Pwede ba nga, ini na lang inikahuman, ikaduha pa karon, inikuman na, inikatursi naman itaman. Ingon ang kanang tiguang, Padre, nagtika-tika ang akong bana. Hapit na, usa na lang, kawati, Padre, wa papirma. Moto na konsensya magpare. Diba si Murag mamatay, dyan magpahilo. Moto ni kong magpare, sige, Nay. Mu-iskapo na lang ko na yung istasyon sa krus. Mangita na lang kong kitsa mong tiwas na ni. Moto kay wala sinakit na. Ang iyang sa Kristan, mo igiginas pare. Niingon pare, uy, dum. Ikaw may sa Kristan ako. Ala, ikaw na lang tiwas na ning lead na ning istasyon sa krus na kay Nay hinugod. Niningon na sa Kristan, Padre, ko ka mao. Basahan na lang yung guide. O basahan lang yung guide. Kaya iniglakaw na ko, ayaw humana kung di pa kumubalik. Ayaw humana, gusto kaya usa ka oras pa magpagtasong. Nagpagtas sa pare usa ka oras. Unya, pag uli ko niya, usapod ka oras. So, tuha ka oras. So, nag-uwal ng pare, ayaw mo sa katong istasyon sa krus, duhan ako oras na ba? Butong dali-dali ang pare balik. So, sa layo pa, kaya nagamit mag-sounds. Nakadungog ang pare nga napay ng tingog. Yung pare, ay salamat o pag-ilintan ng man. Nagdali siya ito kay Putiwas sa istasyon sa krus. Pag-duol na siya ang pare. Lima kagduha na ka-oras kapin ang dilabay. Nasyak siya kay sa Kristan. Iigo naman ang ikanoy bintang na istasyon. Si Simon, nakigminyo ni Veronica. Naglibog ng altarboy. Kung saan pa may istasyon na lahat? Di ba, iminyo na niya si Simon, si Veronica. Gipaundang sa pare.